ngalan mo daygon ko, imo ang himaya o kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Bulahang bag-ong tuig ka natong tanan, medyo dugay-dugay nga nersyo mga ato ang recording tungod sa sitwasyon nga wala na to gi-expect nga naay mahitabo nga grabe ka kusog ang bagyo nga Odette, and then siguro dili lang kami kun dili kamo usab nakasinati sa maong trahedya ni bisan siguro pipila sa inyo hays na wag tangag atop or naguba ang balay or nawag tangag balay. Pero sa ini nga panahon is ato makita nga unsa man ang ato ang response, unsa man ang ato ang pag-ila sa Ginoo samtang naglantaw kita sa mao nga sitwasyon. Ana pa ba sa atong kasing-kasing nalipay ta tungod sa nahitabo or ana sa atong kasing-kasing atong nadawat ng panghitabo maski unsa kabati nga din uban na nato nga diin nalipay ta tungod kay giluwas gihapon ta sa Ginoo. O di ba ka pipila sa toa is na ay mga kabug-aton sa kasing-kasing nga mura bag atong gibasol or ato ang gimahay ang Ginoo as if nga ang Ginoo wala nagatiman or wala nagamuma sa iya mga katawhan. Kung ato siyang tanawon sa mga tao karon, especially mag-reflect kita naa nata sa 2022 og karon bag-o ng tuig. Ang dindagan sa mga tao moingon nga bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, di ba? Pero kung ato siyang tanawon, tinuod ba nga bag-ong tuig is bag-ong kinabuhi? Siguro if ang punto sa usa ka tawo nga moingon siya nga diin bag-ong tuig na usab ang atong sagubangon, mao ning 2022 tungod kay nilabay na ang 2021 ug mao ni siyang bag-o na pud nga tuig. Pero kung ato siyang sabton, sagad sa hunahuna sa mga tawo, moingon sila nga bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Mao na daghan sa mga estudyante bisan pa sa pag-elementary nako, bisan pa sa high school, nga nagbalik sa klase moingon din ng mga maestra nga or maestro nga magsuwat og New Year's resolution, di ba? Murabag paningkamutan nimo nga mao ni siya ang dapat nimo ma-accomplish or mao ni dapat nimo nga mahuman. Kung ato siyang tanawon, wala man siguro siya sayop niini, pero mahimo pud siyang sayop as if nga murag maningkamot ta unsaon pag-usab sa atong kaugalingon mo nang bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, pero ato siyang tan-awon ang kausaban or bag-ong kinabuhi wala nagikan kung bag-ong adlaw, bag-ong tuig, bag-ong buwan, wala niini kun dili naa diha kang Kristo. Ang kausaban sa kinabuhi naa diha kung naatay relasyon ni Kristo. So kung ato siyang i-reflect, bag-ong tuig, sinati na to nga bag-ong tuig na karon, and then nanglantaw kita, pipila lang ka mga adlaw ang nilabay, and then grabe ka bati ang atong nasinati sa kinabuhi. Pero atong tanawon diri, unsa man ang kabug-aton sa imong kasing-kasing? Anaa pa ba ang kalipay nga giluwas ka sa Ginoo? Anaa pa ba ang pag-ampo or pag-iistorya sa Ginoo nga Lord, uban ni ako niini na pod na bag-o na tuig? O di ba ka busy kaayo ta sa pagpangita kung unsay dapat itong buhaton, especially kung unsa man ang itong i-repair sa mga nangaguba nato nga mga balay. Ako personally, ang among balay is wala na unsa. I mean, wala na habilin. So, wala na habilin, atop, haligi, bongbong. Wala, as in totally nga walay nahabilin. Ang nahabilin na lang is ang yuta. Pero dili man to amua. Pero ato siyang tanawon diri nga tinuod nga mao ni siya ang mga nahitabo sa kinabuhi. Apan akong gi-encourage ang matag-usa nga diin atong tan-awon
nga samtang bisan unsa man nahitabo sa kinabuhi, ato makita nga din ang Ginoo ana gihapon kung buhi ka karon. Ana siya tumong na siya purpose sa imong kinabuhi. Og niining 2022, ubanan ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo kung unsa ang mensahe sa Ginoo para sa ato ang matag usa ka kinabuhi. If na may Biblia, palihog abli diha sa ikaduhang Korinto, kapitulo 5. Ug mao ni siya ang pinaka-common nga bersikulo nga atong kanunay madungog, pero ato siyang bahin-bahinon, pikas-pikason, ug atong sabton o sapon unsa ang gipasabot sa maong mensahe. Unang ikaduhang Korinto kapitulo 5, bersikulo 17 hantod sa 21. Balikon ko sa ikaduhang Korinto kapitulo 5, bersikulo 17 hantod sa 21. Ang pulong sa Dios nagaingon, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasig-uli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasig-uli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasig-uli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon, Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasig-uli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug sama ra nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipa ka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong paghiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Magampo ta. Ginoong Dios niini nga panahon, salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami makatuon sa imong mensahe. Salamat o Dios nga diin among sugdan karon nga tuig sa pagtuon sa imong mensahe. Ug unsa man Ginoo ang imong gusto ug buot ipasabot sa imong mga kaanakan karon nga naminaw karon o nagtan-aw karon. O Dios, ako Ginoo nagaampo. Nga diin tuguti nga diin padayon ang buhat sa imong balang espiritu ngadto sa matag usa nga din among makuha ug among masuta ug among maaplikar kung unsa man ang imuhang mensahe para kanamo. O Dios, dalaygon ka ni bisan ako sa ubos sa tanang ubos nimong alagad. Gamita ako sa pagsulti sa mong mensahe ug nga diin ang ako ang mga ngabil ikaw Ginoo dumala niini nga ang mensahe ang pulong nga mugala gikan sa ako mga baba gikan kanimo ug dili sa ako. Ginoong Dios, salamat sa kahigayunan nga kami magatuon. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Bag-ong tuig, wala nagpasabot nga naatay bag-ong kinabuhi. Ang bag-ong kinabuhi, mabatunan nato kung naatay relasyon diha ni Kristo. So kung ato siyang tan-awon, mao kini siya. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o nagsing-abot na. Sa ikaduhang Korinto, kapitulo 5, sa bersikulo 1, hantod sa bersikulo 4, ato makita diri nga tanang bag-o, adunay katapusan. Ni maski kaning kinabuhi nato, ni maski kaning lawas nato, moabot sa panahon nga diin mamatay ug madugta kini. Ang ato mga balay, di ba, nahitabo sa panahon ni Odette, nangawagtang, nangaguba nalangkat ang mga atop, mga balay nga nangawagtang. Tanang butang nga naa sa kalibutan, moabot ang panahon nga kini maguba, malaya, madugta, mawagtang, mahanaw. Pasabot niya na, tanang bag-o, adunay, katapusan. Pero, ang bag-o nga kinabuhi diha kang Kristo, mao ni siya ang sinugdanan na walay katapusan. Kung atong tanawon, bersikulo 1 hantod sa 4, duningon ta nga din ang bag-o na ay mga katapusan. Sa bersikulo 5, ang tinuod nga kabag-uhan, mao kini siya ang marka sa balaang Espiritu Santo. Pasabot niya na, ang tawo nga naay relasyon sa Dios
is makita nga naay kabag-uhan pod sa iyang kinabuhi. So, if naatay makita nga mga tao nga moingon sila nga Kristohanon sila, apan makita nato nga naapay mga gikan sa ilang binuhatan or sinultihan o di ba sa ilang hunahuna nga naay mga bati. Doon ay mga tao nga mo-conclude nga moingon sila dili sila luwas. Pero atong tan-awon nga din wala kita gitawag sa Ginoo para sa paghukom. Gitawag kita sa Dios para sa pagtabang, pag-encourage. Unsa giingon ni Pablo dire? Kung atong basahon ng kaning kapitulo 5, gihangyo ko kamo, mao kini ang mensahe sa Dios nga kamo mag-usab pod. Laktod nga pagasulti, kung nakita na to ang atong mga kaigsuunan nga nagpabilin nga wala na usab sa ilang kinabuhi, wa nagpasabot nga kita giusab ta sa Dios, tapos atong i-label sila nga wala sila na usab. Unsa giingon sa pulong sa Ginoo? Gihangyo ko ikaw, matud pa ni Pablo, mao ni siya ang pulong sa Dios. Gihangyo ko ikaw nga diin if wala na usab ka ng tawhana, tuguti imong kaugalingon nga ikaw ang gamiton sa Dios sa pagsulti ni ana nga mausab sila. Ngadto sa amo nga isla, before ko nianhi sa Cebu, is naami silingan nga buntag pa lang sayo is daghan na kayog mga palaman sa palaman sa iyang mga baba, ang inahan ba. Daghan na kayog mga lamas sa mga pang-istorya. Samot na sa iyang mga anak nga dugay mang mata, daghan na kay na siya gipang tawag nga bisan unsa diha og pangsulti nga unsa na ang iyang mga anak. Mga bad words. Yung ana, kung ato siyang tanawon, naapod mi silingan nga diin maglagot gid siya ng pamilyaha sa mutag murag mag-rap na siya, magsultig bisang unsa. Andi nang usa ka silingan namo is dumtan gina niya kanang tawhana nga magsigig sulti og mga bati. Pero kung ato siyang tanawon, tinuod ba nga di ang atong silingan nga nagpabilin nga wala na usab? O di ba ka ang atong silingan nga nagpabilin sila sa kinabuhi nila sa kalibutan nga diin naglakaw sila nga diin ang kahilayan mao ang ilang kalipay. Unsa may tan-aw nato nila? Sila ba kontra nato? Nagingon ba ang pulong sa Ginoo nga din ang mga makasasala mao nga ato ang kontra? Kung atong tanawon sa Efeso 6, unsa man ang atong kontra? Ang atong kontra dili kini nga naa sa atong lawas. Dili kini ang atong mga kaigsuonan, kundi unsa man. Ang atong kontra ang mga espiritu. Ang atong kontra dili makita. Laktod nga pagsulti, ang kontra nato mao si Satanas ug ang mga buluhaton ni Satanas. Ang atong higala o mga silingan nga nagpabilin nga wala na usab, kini mao ang atong hagit sa pagsulti sa ilaha. Dili nato sila kontra, kundi ato silang higala o gituduan ta sa Ginoo sa paghigugma pod sa ilaha. Mao na nga diin sa bersikulo 6, if atong balay ang kaugalingon lang, mo ni moingon ta nga layo kita sa Dios. Sa bersikulo 7, nagkinabuhi kita diha sa pagtuo sa Dios. Sa bersikulo 8, maayo pa nalayo kita sa atong kaugalingon pero atong balay mao ang Dios. Sa bersikulo 9, atong tinguhaon ang paghatag og himaya sa Dios. Bersikulo 10, tagsa-tagsa hukman at tubangan sa Dios. Kung atong mulayat kita diri sa bersikulo 14, atong makita nga din gitukmod sa pagsulti tungod sa gugma sa Dios nga mosulti ta sa uban tungod kay nahigugma pud ta sa Dios. Nga diin sa bersikulo 15, si Kristo namatay makausa para sa tanan kay ang tanan patay man apan mabuhi diha kang Kristo. Og mao na kung atong apilon ang 16, busa dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan kaniadto. Among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan apan karon dili na kini namo buhaton. Unsa man day dapat ang atong buhaton ug unsa man day dapat ang atong makita, mao nang moabot diri sa bersikulo 17. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. So kung atong makita diri, si bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, natay gitawag og bag-o nga koneksyon.
Sa una nahimo kita nga sulugoon sa kalibutan. Ang atong kalipay ang kahilayan sa kalibutan. Apan sa diin na nahiusa kita kang Kristo, ang kahimayaan ni Kristo, samtang naa siya diri sa kalibutan. Mao ang pagtuman sa kabubuton samahan. Mao ang himaya sa Dios nga kung nahiusa kita kang Kristo, sama pud ang ato ang prinsipyo ug mao pud ang atong tumo nga mahimaya ang Dios sa atong kinabuhi. Mao ni siya ang bag-o nga koneksyon nga diin connected kita diha kang Kristo. O kung connected kita diha kang Kristo, ato makita diri nga diin ana kitay gugma para sa Dios, panduha gugma para sa atong isig katawo. Gugma para sa Dios tungod kay o atong basahon sa Juan 3:16, ang Dios tungod sa dako niyang gugma, iyang gipadala iyang bugtong anak para mamatay sa ato nga sala. Mao na diin sa bersikulo 21 nag-ingon, walay sala si Kristo. Apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Laktod nga pagasulti, kung wala pa'y gibuhat si Kristo sa atua, dili kita makabaton og bag-o nga kinabuhi, og bag-ong koneksyon diha sa Ginoo. Nahimo nga naatay koneksyon diha sa Ginoo, dili tungod sa atong pagpaningkamot, dili tungod kay maayo kay kantaw, dili tungod kay nang hatag ka panahon sa Pasko, dili tungod kay nang hatag kag ayuda panahon sa human sa nahitabo sa Udet, dili tungod kay unsa imong nabuhat, kun dili unsa ang nabuhat ni Kristo, og tungod kay naa kay Kristos imong kinabuhi, nahiusa ka na kang Kristo, manang connected ka na sa Dios nga naa ka nay relasyon sa Dios. Ang pagkamatarong ni Kristo mao'y nakita sa imong kaugalingon bisan pa ikaw makasasalang daan. Ang imong sala gibutang ni Kristo. Si Kristo namatay nga ibabaw sa cross, nagpaula sa iyang dugo. Tungod sa iyang pagkamatarong, tungod kay ikaw nituo sa gibuhating Kristo, ang pagkamatarong ni Kristo, tungod kay gikuha niya ang sala nimo, ilisa niya sa iyang pagkamatarong, ug mahimo nga ikaw matarong na atubangan sa Ginoo, ug mao na nga diin ang imong kinabuhi nahimong kahimayaan sa Dios. Ug mao nang bag-ong kinabuhi. Dili tungod kay bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, kundi bag-ong kinabuhi tungod kay naanak kay bag-o nga koneksyon o relasyon diha sa Ginoo. Mo na nga naatay gugma para sa Dios. Kung gugma kita para sa Dios, panduha, gugma para sa Dios, John 3:16, gugma sa atong isigataw 1 John 3:16. Unsa may giingon nga diin kung nahigugma pud ta sa atong isigataw, sa atong mga kaigsuunan, sa ato ang igsuon diha kang Kristo, andam pud ta mamatay para sa ilaha. Kung ato siyang sabton, imuha bang gigugma gayud og tinuoray ang imong isigkatawo? O di ba kaha maayo lang ta sa atubangan nila, apan inagtalikod na nila is mapuno na sila sa istorya gikan sa ato mga ngabil. Atong tanawon ang gusto ipasabot ning Kristo. Kung naaman tayo mga kaigsuunan, balikon ko nga wala pa nausab, or nagpabilin nga walay kausaban sa ilang kinabuhi. O di ba ka ato mga silingan nga walay relasyon sa Ginoo? Again, balikon ko, dili nato sila kontra. Kung dili, ato silang himuon nga igsuon diha ning Kristo. Diha kang Kristo. Nga makabaton pud sila sa maong kaluwasan nga atong nabatunan, sa maong relasyon nga atong nabatunan. Tungod kay naatay gugma para sa Dios, gugma sa atong isigataw, ug mao na siya sa Matthew 28. Mao na siya ang gugma sa pagsulti sa mensahe sa Dios, gugma sa Dios, kaluoy, grasya sa Dios, ug sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo ngadto ibabaw sa cross, ngadto sa mga tao, ni sila pud mismo makabaton sa maong kaluwasan. Dili tungod kay luwas na ta kita lang, ato ipasig-ambit sa uban, tungod kay mao na siya ang tinuod nga Kristohanon. Nga diin, kung naamatay mga kaigsuunan nga wala pa relasyon sa Ginoo, ato silang sultihan sa kamaayo sa Ginoo. Sa mga tao karon sa panahon sa trahedya, after na hitabo ang Udet, and then, dagan sa mga tao is nawagtang agbalay, walay atop, walay gikaon, walay kurente, walay tubig. Masinati sa mga tao nga nakinahanglan sila mga basic needs. If ikaw Kristohanon, tapos naa kay mabuhat para ni ana, then nindot nga
mugahinta tungod kay nahigugma ta sa Dios ug sa atong ikatawo, mugahinta sa pagtabang sa ilaha. And din ako siya i-include. Kani mga butang nga imong gihatag nga gitawag natog ayuda or tabang sa ilaha. Kani mga pila ka adlaw mahurot lamang kini. Pila ka adlaw or di ba ka simana maugdaw og mahurot ni og mahanaw ning tanan. Ang magpabilin nga nindot nga imong ikahatag sa ilaha mao ang relasyon niya diha sa Dios. Tuguti nga if ikaw naka oportunidad sa pag reach out sa mga tao or sa pagtabang sa mga tao, always kuhaa ang oportunidad sa pagsulti sa gospel, sa pagsulti sa ebanghelyo, sa pagsulti sa kaayo sa Dios sa ilang kinabuhi. Tungod kay kitang tanan molabay na ining kalibutan. Kitang tanan mga matay, mohawa na ining kalibutan na. Andi unsay gingon sa pulong sa Ginoo? Kitang tanan paghahukman atubangan sa Dios. Sa bersikulo 10. Tagsa-tagsa hukman kita. Muna nga kung ato siyang tanawon. Ang tinuod nga nindot nga imong maihatag ngadto sa imong isigataw, mao kung makabaton siya og tinuod nga relasyon diha sa Ginoo. Muna nga diin na atay bag-o nga koneksyon, panduha, bag-o na kitang binuhat. Ang tao nga nakadawat ning Kristo anaanay relasyon sa Ginoo, bag-o nga koneksyon diha sa Dios ug tungod ni ana bag-o na pud siyang binuhat. Naay gitawag nato sa English pag transformation. Naay na-transform jud siya totally. Naay kausaban, naay kabaguhan sa iyang kinabuhi. Sa iyang pagpanulti sa una grabe kayo, pero sa diin nga naa na siya relasyon sa Ginoo, di ba? Nindot na siya manulti. Ang iyang batasan sa una grabe kang ngilngig. Sa diin na siya relasyon sa Ginoo, grabe na kanindot, o di ba? Dili sa ingon nga diin sa una nga wala pa tay Kristo wala pa tay relasyon ni Kristo, ngilngig kayo ang batasan sa panahon nga diin himo na tang Kristohanon, ngilad na pud kaayo. Dili ngon ana. Maon pastor tungod kay sa una nga daotan kaayo nga diin na mga bata nga din sa una nga wala pa relasyon sa Ginoo o mga batanon nga wala pa relasyon sa Ginoo nga din grabe kay mangawat. Ngayon ka mangawat tag 20, 50, 100, 500. Pero sa diin nga diin na relasyon sa Ginoo, na kausaban. Nangawat na tag 1,000, tag 5,000, dili ngon ana. Dili kausaban nga diin mo worst ta, but kausaban nga bag-o tang binuhat. It means nindot. Dili bag-o nga din bag-o sa imong mata, kundi dili bag-o totally giusab sa Dios, nga din iyang gi-prepare nga para sa kahimayaan sa Dios. It means nga kung makakita kag sa nina nga daan, ang dinaay sa nina nga bag-o, imo jung mailhan nga kini daan na imo mailhan nga kini bag-o pod. Nga naman, tungod kay bag-o nindot nagilak-gilak na ay kabaguhan, bag-o siya totally. Ang atong kinabuhi sa diin sa gibag-o kita ni Kristo, wa nagpasabot nga gihugasan lang ta nga diin gibras-brasan lang ta gamay dili, kundi gipulpog kita mangayo tapos gibuhat kitang bag-o sa Dios nga walay mansa sa sala. Muna ang pagkamatarong sa Dios gibutang sa imuha. Kung ato makita diri, ang kabaguhan sa tao, gikan ni Kristo. Ang kabaguhan sa tao, if naatay tinuod nga relasyon ni Kristo. Pastor, how about na Kristohanon? Di ba ka, Pastor, ako lagi nga din, nidawat ko ni Kristo, tapos pila na katuig. Tapos ngano, naglisod pa man ko, ngano, wala pa man ko'y kausaban. Atong pangutan-o ni siya, tungod kay, dako po ni siyang issue. Ato lang ni siyang tubagon sa usa ka pangutana. Anaa ba kay tinuod or seryoso nga relasyon sa Ginoo? Kay if wala, then mag-expect kita nga walay kabag-uhan o walay kausaban. Mga diin, atong seryosohon ang relasyon sa Ginoo. Dili man perfecto ang tao, walay perfecto nga tao. Makabuhat man sila sayop, taga-adlaw, simana, or buwan, makabuhat magsayop ang tao. Pero ang nakanindot ni ana, tungod kay sa bersikulo 21, mana, namatay na si Kristo para naatay paglaom. Naanay kapasayloan ang atong mga sala. Ang gusto sa Ginoo kung naa na kay relasyon sa iyaha, bag-o na kang binuhat, duol sa Ginoo ug andam ka luwason sa Dios ug pasayloon sa Dios. If ikaw na kay relasyon sa Ginoo sa imong kinabuhi, tapos nakabuhat ka og sayop. Ang gusto sa Ginoo dili tungod kay malipay siya nga magbuhat kag sayop. Pero malipay ang Ginoo nga din mo duol ka sa iyaha sa panahon
nga nakabuhat ka og sayop atubangan niya. Malipay ang Ginoo nga diin naa kay kasing-kasing nga mahinulsolon. Malipay ang Ginoo nga diin bisan pag nakabuhat ka o bisan unsa. Pero ayaw i-take for granted tungod kay mo pasaylo ang Ginoo. Magpadayon lang putag buhat og sayop or sala. Kundili atong kalipay nga diin masakitan pud ta if masakitan ang Ginoo. Unsa may butang ipasabot? If magbuhat ta og sala, masakitan ang Ginoo. If magbuhat ta og sayop, masakitan ang Ginoo. Anaa ba sa atong kasing-kasing nga masakitan pud ta if makapasakit ta sa Dios? Tungod kay ang relasyon man gud dili man gud siya one-sided. Ang Ginoo gusto siya nga di naa siya relasyon sa ato. Dili nato i-take for granted ang relasyon nato diha sa Ginoo. Nga diin ang Ginoo gusto makigrelasyon sa ato. Tapos kita mi respond ta nga naa tay relasyon sa Ginoo. Pero wala ta dili ta mo bati og guilty if masakitan ang Ginoo. If magabuhatag sayop sa Ginoo murag dili ta guilty. If magabuhatag sala sa Ginoo murag dili ta guilty. Imagine ra gud sa banag asawa. If ang bana makabuhat og sayop tapos dili siya guilty nga nakabuhat sa sayop ngadto siyang asawa, malipay ba ang asawa? Di ba dili? Pero sa diin nga din ang bana modol siyang asawa, moangkon siya nga naa siya nabuhat nga sayop. Andam siya mag-usab. O nihayo siya nga pasayloon siya. Tungod sa gugma sa mong asawa, pasayloon siya. Pasayloon niya ang iya nga bana. O di ba ka sa manag-uyab, sama ra pud ni ana. If mo yung tag manag-uyab tapos gitake for granted nimo ang mo yung kag sa mga batanon, gitake for granted nimo ang imuhang kapika sa kinabuhi ang imuhang uyab. Tapos ikaw pud mismo is na kay laing uyab ingon ana. Nga diin tungod kay naa mi relasyon murag complacent lang kay ka nga okay ra ni tapos naapod kay kalipay didto ubang mga karelasyon. Malipay ba ang imuhang uyab or imuhang kapikas or partner? Dili gayud. Sama ra pud diha sa Ginoo. Naatay relasyon sa Ginoo pero dili gusto ang Ginoo nga diin makigrelasyon pud sa uban. Dili gusto ang Ginoo nga diin kumubati kag sayop, dili ka mobati guilty, dili ka mobati konsensya, dili ka mobati nga diin moduol ka sa iyaha nga mangayo kag pasaylo. Makabuhat man kag sayop, makabuhat man tag sayop, ang tao dili perpekto, pero malipay ang Dios nga naatay kasing-kasing nga mahinulsolon moduol sa Ginoo nga mangayo ta og pasaylo sa ato mga sala. Gusto ang Dios ni ana. Mo na nga diin atong ampingan ang ato pod nga relasyon diha sa Ginoo. Para makabaton kita sa bag-o nga kinabuhi. Ang mga tao, mayong tag bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Tapos mayong tag bag-o nga kinabuhi na gitawag New Year's resolution or kung baga mayong tag kung ang tao makabaton siya bag-o nga kinabuhi o nindot nga kinabuhi, na siya ipanglista nga mao ni siya dapat yang usbon, mao ni siya ang iyang buhaton, mao ni siya iyang usbon, mao ni iyang buhaton. Tanaw ba natog mga standard o mga qualifications unsay dapat yang pagabuhaton para tan-aw niya nga mausab siya. Laktod nga pagasulti, magbuhat og maayo para anaay bag-o nga kinabuhi. Balikon ko, sukad pagkaganina, ang kabaguhan sa kinabuhi wala nagikan sa pagbuhat og maayo. Ang kabaguhan sa kinabuhi, anaa siya mabatunan kung naati relasyon sa Ginoo. Kung nagbuhat man kag maayo, again, by product na siya o resulta na siya tungod kay naa kay relasyon sa Ginoo. Dili tungod kay nagbuhat kag maayo para mahimo nga tan-awon kang bag-o imong kinabuhi. Dili. Bisan unsaon pa na nimo buhat og maayo, atubangan sa mga tao. Kung nagpabilin ta nga wala tay relasyon diha sa Ginoo, magpabilin nga naay lama sa atong kasing-kasing nga hugaw atubangan sa Dios. Og wa ta nagpabilin, o wala ta nahimong bag-o, kundi nagpabilin ta sa mong daan nga kinabuhi. So unaha ang imong relasyon sa Ginoo. Pasayloon ka sa imong mga sala, butangan ka sa pagkamatarong sa Dios, pinaagi diha ni Ginoong Jesucristo. Ang dinahimong bag-o ang imong kinabuhi. Ana kay bag-o nga koneksyon, bag-o nga relasyon, bag-o na kang binuhat o pinaagi niini magbuhat ta kag maayo tungod kay nasabtan nimo ang tinuod nga relasyon sa Ginoo. Mo na nga diin, kung ato siyang i-run through, there is versikulo 8 na ingon, gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa bulhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Mao'y among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala
ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. So kung ato siya masabtan, klaro kayo nga diin ang Dios mo'y nangitag paagi para kita masipag masiguli kaniya. Para kita mabalik ang atong relasyon sa iya. Nga naman di ay, kung ato siyang tanawon from the beginning, gibuhat sa Ginoo si Adan, then gibuhat niya si Eve, gikan kang Adan. Kung atong tanawon is, nindot ang relasyon sa Ginoo, ngadto ni Adan ug ni Eve. Nindot ang ilang relasyon. Apan, kung atong tanawon sa Genesis 3, niabot ang sala. Nakasupak si Adan ug si Eva, nakabuhat sila sayop at tubangan sa Dios. Ug mao nang nadawat nila ang consequence sa sayop nilang binuhatan. Ug ang sala naabot sa kalibutan. Ug tungod sa sala ana ang kamatayon. Tungod sa sala ana ang pag-antos. Tungod sa sala mahimo nga limitado tanan. Tungod sa sala na ay gitawag natog mahanaw ang tanan, madugta ang tanan, na ay gitawag natog limitations, na gitawag natog expirations tungod ni sa mong sala. Ang mga bulak malaya, ang mga tanom malaya, ang mga lansang is matayan, mga pulpog ang mga semento. Unsa man ni siya? Tungod epekto ni siya sa sala. So kung atong siyang tanawon, grabe kadako ang epekto sa maong sala. And then, kung imong tanawon, tungod sa kadako sa epekto sa sala, bisan unsaon pagpaningkamot sa tao, dili siya makabayad sa kaayo sa Dios o dili niya mabayran ang tanan tungod sa kadako sa iyang sala. Maski sunugon iyang kaugalingon, dili siya maluwas tungod sa kadako sa iyang sala. Maski magbuhat siya maayo, maski ang tanan niyang kabtangan iyang ibaligya ipanghatag niya sa mga kabus, dili siya igo nga mabayran ang kadako sa maong sala. Dili mabayran. Kung wala pa'y gibuhat si Ginoong Kristo para sa toa, kitang tanan nagalakaw padulong sa impyerno. Apan nakita sa Dios nga diin luoy kayo ang atong kinabuhi. Nakita sa Dios nga diin ang iyahang nindot nga binuhat. Ang iyahang mga bulahan nga mga binuhat. Ang tao anaa nalipay sa pagbuhat og sayop. Mana kung ato siyang tan-awon, mao kini. Tungod ka ang tao nakabuhat og sayop, nakabuhat og sala at tubangan sa Dios. Ang tao dili makaluwas sa iyang kaugalingon. Ang Dios nagtan-aw nga wala siya nalipay. Sa kabugat sa iyang kasing-kasing, sa iyang kalagot, siya mo'y naghatag mismo og solusyon para sa sala sa tao. Genesis 3:16. John 3:16. Sa gugma sa Dios iyang ipadala iyang bugtong anak. Para unsa man? Para makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. Roma 5:8. Sa kadako sa gugma sa Dios, gidemonstrate ni Kristo, gipakita niya nga ito ibabaw sa cross nga namatay siya para sa atong sala. Para makabaton kita og relasyon sa Ginoo. Si Kristo mo'y nagbuhat og paagi para makabaton kita sa maong kaluwasan, makabaton kita sa maong kapasayloan sa sala. Muna niini nga 2022, ibutang sa atong hunahuna, nga din gibuhat na tanan ni Kristo, nga gihigugma kaayo ka sa Dios, gikuptan kaayo ka sa Dios, nagatiman kaayo siya sa imuha, wala siya mibiya sa imuha, nagtanaw siya sa imuha, nakadungog siya sa imong mga pagampo, atong ibutang sa atong hunahuna, nga naa siya para nato. Nakaapan nga feel nato layo kay ta sa Dios tungod kay basin naatay sala nga wala pa naduol sa Dios nga wala pa ta nakapangayog pasaylo sa Ginoo. If unsa man ang kabugaton sa atong kinabuhi ug unsa man kabugaton sa atong mga nabuhat or sala, ato kini siyang iduol sa Ginoo, mangayo tag kapasayloan sa atong mga sala. Ato ang kunon, Lord, pasaylo ako sa akong mga sala. Ganahan ko nga mosugod ko ni ini nga tuig 2022 nga na ako'y nindot nga kinabuhi. Nindot ang akong paglakaw, nindot ang akong mga hunahuna, dili ko malipay sa mga butang nga naa sa kalibutan. Muna nga diin, samtang nag-reflect kita sa maong mensahe sa Ginoo. Again, bagong kinabuhi, wala nakabase sa bagong tuig. Ang bagong kinabuhi naa diha sa tinuod nga relasyon, diha kang Kristo. Muna sa imong kinabuhi, if nagpabilin pa nga naapay wala na usab, sa imong hunahuna usay magunahuna pa kag bati o dautan, sa imong mga sinultihan kusog pa kay ka mamalikas o kusog kay ka mo curse or tunglo sa ubang tao o dali kay ka makasulti og bati sa ubang tao. O di ba ka sa imong binuhatan is naapay mga pipila
nga ganahan ka nga diin maundang kini. Mao ni siya ang panahon nga atong sugdan kini nga tuig. Mao ni siya ang mensahe sa Dios nga gipaabot niya sa atoa. Nga diin moduol kita sa Ginoo. Gibuhat na niya tanan, namatay siya ngadto ibabaw sa cross. Nagula sa iyang dugo sa kapasayloan sa ato mga sala para mahimo kita nga diin angayan at tubangan sa Ginoo. So if ikaw nakita nimo sa imong kaugalingon nga naa pa kay sayop or kabugaton sa imong kasing-kasing, gusto ka nga mausab sa imong nahuna, sinultihan o binuhatan, o bani ako karong panahon na magampo ta nga diin atong i-dedicate kini nga panahon nga diin atong sugdan kini nga tuig nga Lord, gusto ko nga ikaw maoy mahimo nga Ginoo o mag-control sa akong kinabuhi karon nga tuig ug dili ang akong gusto ug dili ang akong kaugalingon. Samtang naminaw ka diha, pwede idoko, ipiyong ang imong mata, idoko ang imong ulo, and then magampo ta. O bani ako sa pagampo. Ginoong Dios, nagaampo ako. Salamat Ginoo nga diin ikaw namatay nga ibabaw sa cross sa kapasayloan sa ako mga sala. Salamat sa dako nimong gugma. Salamat nga din imo akong gikuptan. O Dios, niduol ako sa imong atubangan. Pasaylo ako sa ako mga sala. Tanang lama, gikan, sa akong huna-huna, sinultihan, o binuhatan. Ginoong Diyos, pasaylo ako. Gusto ko, Ginoo, o mahigugma ako. Nga din magkinabuhi ako ni ining 2022, nga ikaw ang ako ang Diyos, ikaw ang magkontrol sa akong kinabuhi. Dili ang akong gusto, dili ang akong kabubuton, kundi imuhang kabubuton o Dios, nga diyan ang akong kinabuhi ni ini nga tuig, ikaw ang mahimaya ni ini. Ginoon Dios, pasaylo ako sa tanan ako nabuhat. Og salamat, nga din ikaw, sugod karon, mao'y magkontrol sa akong kinabuhi. Usba ako, gikan sa akong hunahuna, sa sinultihan ug binuhatan. Himoa nga ang tanan makahimaya sa imuha. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Gamen. Nindot kaayo nga diin, karon nga tuig is atong nasugdan nga nangay tagpasaylo sa Ginoo, nga diin maglakaw kita niini nga tuig. Nga naayang kalipay, naang kalinaw, naang kadaugan, nga diin ang Dios mo'y nagkontrol sa atong kinabuhi. Ug atong paningkamutan, though in the future wa mo ko niingon nga diin makabuhatag sayo, makabuhatag sala, pero again balikon ko, if ever mahitabo man kini siya, timani man na namatay si Ginoong Jesucristo, ug mas malipay siya if natay kasing-kasing nga andam mo duol sa iyaha ug mangayog kapasayloan. Again, bagong tuig wa nagpasabot nga bagong kinabuhi, kundili bagong kinabuhi magikan kung naatay nindot nga relasyon diha kang Kristo. Happy New Year and God bless everyone.